Gipanghakot sa mga enforcer sa Traffic Management Unit kaganyang buntag Setyembre 19 kini nagtapok nga modified mufflers kon bora-bora nga mga tambutso nga ilang nakumpiska sa Operation Bora-Bora sa nagkadaiyang barangay sa Tagum City ug gipangkarga sa mobile patrol ang mga tambutso aron mausa og dala sa lugar kung asa nila kini panggub-on. Human mahakot ang gatusan ka mga tambutso, gipanglaray dayon kini sa mga enforcer sa kalsada at tubangan sa ilang opisina aron paligsan og pison. Gihimo kini sa mga otoridad sa Tagum aron dili na magamit. Misaksi sa pagguba sa mga bura-bura kaganihang buntag si Tagum City Mayor Ray Uy. Tama lang sa magbura-bura. Karon, ato na ko ni papison. Kano sa bata nga panindig na pabadlong. Reklamo sa mga silingan ninyo. Mga hangyo sa mga libura-bura, ay naman ni Ana. Talagan mo na inumotor nga. Ito lang yung standard ng mga tambutso. Tubong sa lokal nga gobyerno nga ipakita sa publiko nga seryoso sila sa paggukod sa mga masinupakon sa balaod ug ipakita nga dili gyud magsilbi ang paggamit og mga bura-bura nga tambutso sa syudad. Walay puas ang operasyon sa mga otoridad sa Tagum City batok bura-bura nga tambutso sa motorsiklo ug sa kulurom nga mga sakyanan aron masiguro nga mas hapsay ang mga dalan sa syudad nga walay maalingugungan hilabi na panahon sa kagabion. Kanunay sab nga giabisuhan ang mga nanagi og motorsiklo nga ginabawal ang paggamit sa bura-bura nga tambutso o kinahanglan nga mosunod sa gipatuman nga balaod sa Tagum City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Balik ka, babalik. Atrasan.